Naba ang kalakalag sa Biblia ret. Okay, naaba ko nung kalag-kalag sa Biblia. Actually, walay word nga kalag-kalag sa Biblia. Naay word nga kalag. Walay word nga kalag-kalag. Ay ang word nga kalag-kalag igsuon, usa na siya ka termino sa usa ka gitawag natong tradisyon. Nga ang unahuna nila nga ang mga patay wala gyud totally namatay kay ang lawas ramoy namatay apan ang kalag dili mamatay. Na unsa may pagsabot sa Seventh-day Adventist ana nga ang kalag dili mamatay. Dili ka na tinuod igsoon nga naman. Usa ra ang dili mamatay igsoon ang Dios ra. Ang tao nga makasala mamatay. Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 4. Mo ni gipahayag sa Biblia igsoon nga atong tagaan o pagtagad. Ania karon ang tanan nga mga kalag ako man, ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak. Nga lalaki ako man, ang kalag nga makasala kini mamatay. Okay? Ang kalag nga makasala kini mamatay. Inig kamatay sa tao igsuon, hain naman siya. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Atong tanaw no, aron makita nato ang mga prinsipyo dinhi sa balaan nga kasulatan 12:7 nag-ingon. Siya dire. Og ang abog mobalik nga ni sayuta ingon sa kaniadto. Unsa? Kay ang lawas nato gikan mas abog. Ang abog mobalik sa yuta ingon sa kaniadto. Kaning word nga ingon sa kaniadto, iyang gikutlo ang Genesis 2:7 nga sa pagbuhat sa tao, nga ang tao gikan sa abog, gihuypan sa buho sa ginhawa sa Dios, og ang mao nga gibuhat sa Dios nahimong kalag nga may kinabuhi. Sa ato pa, kining nagsulti karon kalag nga may kinabuhi naglingkod. Ang nanawag karon kalag nga may kinabuhi. Kung ang tao mamatay, tawgon siya og kalag nga way kinabuhi. Kung ang tao mamatay, tawgon og kalag nga way kinabuhi. Hain naman siya. Atong tan-awon, Ecclesiastes 9:5 nag-ingon. Kay ang mga buhi na sayad nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Imagine nimo igsoon dai mga konsepto karon nga wala sa Biblia nga mismo kuno ang namatay nakaibalo sila nga malay na sila ibot. Mausay nga nakatambong ko og mga serbisyo sa ubang mga pagtulunan nya diha sa gitawag nato og funeral parlor. Anya ang magwawalay na ingon. Ayaw mo kabalaka mga tagtungod, kamo karon nangaguol naghilak nga namatay ni atong igsuon. Pero wala ba mo mahibalo nga kini atong igsuon naglantaw nato nga nag-smile? Mura nagkatawa ko sa kung kasing-kasing bakay. Yun sa mga pagkabalo nga nag-smile ang patay karon. Ang Biblia nag-ingon igsoon kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Kung mamatay day ka, kanang imong handumanan hikalimtan. There's no such thing nga naay mo gawas gikan sa imong lawas o kanang mo gawas sa imong lawas na ana siya buot. No. Usa ang pagkabutig suon nga nothing man siya. Abi nimo kung pananglitan granted nga kanang namatay naay kala naay something nga mo gawas iyang lawas niya magsuroy-suroy dili na kakita. Imagine nimo alutin na ang imong gitawag pilok. Pangguntingin na imong pilok, kung tingin na tanan dire, di ba silaw kayo ang imong paminaw. Imagine nimo ang taong patay, wala na unod, wala na bukog, wala na ngipon, wala na buhok. Balukaw sa iya makita, hayag. Dili siya kakita igsoon. Muna nga, kining gingon sa Biblia, tama ginigingon sa Biblia. Ang tao nga buhi, masayod siya nga siya mamatay, pero ang patay dili mahibalo sa bisan unsa. Unsa may hikalimtan niya? Versikulo 6. Maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot, og ang ilang kasina, mawagtang sa kaning panahon ni may bahin pa sila gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Limtan ang ilang gugma, limtan ilang pagdumot, limtan ilang kasina. So dili tinuod nga higugma unta ikaw hangtod sa kung kamatayon. Dili na siya tinuod. Kani kamatay nimo mura kag natulog. Kani mo mamatay gani ko kalgun ta ka. Unsaon nimo pagkalag nga mura kag natulog wa kay nahibaw-an. Wamagani ang tambag sa Biblia sa bersikulo 10 nag-ingon, bisan unsa nga hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na,
uban sa imong kusog kay dito sa lubnganan dinhi ka muadto walay buluhaton nilalang ni kahibalo ni kaalam. So dito di ay sa lubnganan igsoon sa sementeryo nga kita muadto walay buluhaton nilalang ni kahibalo ni kaalam. Usa kung muadto tag sementeryo bisita sa ato nga mga parinti, mahal sa kinabuhi, wala na siya problema sa paghandom kanila. Pero walay una-huna nga kanang mga patay, ato pa na siyang maistorya. Wala na siya panumduman igsoon. Ang uwan, magdala pa gid og pagkaon, magdala og mga sweets o guban pa niya, ibutang nila dito. Okay man na nga pagpadayag sa gugma, pero ang kamaturan sa Biblia igsoon wala na. Mismo magani ang pagtulunan sa Roman Catholic, sa Protestant, ini kamatay sa tao, kung buutan siya lao sa langit, kung maldito siya lao sa impierno. Unsa may imo pakaunon dito sa sementeryo? Unsa may kinsa may istoryahon dito sa sementeryo nga mismo ang pagtulunan sa Roman Catholic o Protestant, kung buutan ka laos man sa langit, maldito ka lao sa impierno, ang dili lang mo haom sa Biblia igsoon. Kinga naman, mubalik si Jesus Christ aron sa pagkuha. Juan 14:1 ngadto sa 3. Dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, tumuaw kamo kanako, tumuusab kamo sa amahan. Sa balay sa akong amahan, nay daghang puy-anan. Ako moadto aron og pag-andam og dapit alang kaninyo, og sa diyang makaandam nako og dapit alang kaninyo, ako mo balik pag-usab aron kwaon ko kamo. Kinsa may ang kwaon nga mga butan to mas langit? Kinsa may ang kwaon nga mga dautan to mas impierno? Magbalios. Dili mo sa Biblia ba? Kaya ang tinunigson ang patay nga tao naa pa karon sa lubnganan. Nagpaabot nga kini siya pukaw ni Jesus Christ. Unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. Ug mauni ang giingon sa Biblia. Okay? 16. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubangan og singgit sa pagsugo og sa iyang tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Unsay bangunon nga to ana makas langit? Mao na nga dili mo haom igsoon. So kanang word nga kalag-kalag igsoon wala na sa Biblia igsoon. Usa na siya ka gitawag na tog comedian nga word, no? Para nang word nga tarak-tarak, balay-balay, dili na siya mabasa sa Biblia igsoon. So ing ani ang gisulti sa balang kasulatan, ang namatay karon naa pagyud sa lubnganan.